sa imong ngalan. Sa ngalan, samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo managa ninyo. Maanausap kanimo. Mga igsoon ing santos nga misa, atong ipadayag ang atong pagpasalamat sa Ginoo sa iyang kaayog dakong gugma, labi na sa mga grasya nga atong nadawat sa gasa sa kinabuhi ug gasa sa pagtuo. Atong ipadangat kaniya ang atong mga katuyuan o panginahanglan, labi na sa katuyuan sa atong tagsa-tagsa kapamilya ug sa atong simbahan. Ato pong iapil sa atong mga pag-ampo ang atong mga kaigsuonan nga nagmasakiton, alang usab sa ilang hingpit nga kaayuhan. Aron maandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa, ato karong hinusulan ang atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magahom sa tanan. O kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako dako iyamot, sa una-huna sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga magahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Kaayo mo, kaluyan mo na, o Ginoo agtanga. Ipakanaog mo, himaya sa Dios dito sa langit. Daig saya mga tao, kami kanimo. Bugtong anak sa amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos,
sa sala sa kalibot, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawat ang among pangit. Sa Diyos ito salang angin. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Alang doon, O Yesu Kristo. Banyo sa Espiritu Santo, diha sa himay sa Diyos Amahan. Amen, amen. Naya sa Diyos ito salang. Amen. Magampo kita. O Diyos nga gamhanan, puna nga mo mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan, dugangi ang among pagtuo, ug sa imong walay puwas nga pagamuma, bantayi ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Sirak. Anak, pagpaubos diha sa tanan mong buhaton, ug ang mga tao malipay labaw pa kaysa mga gasa. Sa magkadako ikawng tao, kinahanglan nga labi kang magpaubos. Unya, ang Ginoo mahimuot kanimo. Ang gahom sa Ginoo dako, ug mapasidunggan siya kanila nga mga mapaubsanon. Walay sulbad alang sa mga problema nga ilahas sa mga tao nga mapahitason. Ang daotan migamot na diha kanila. Ang makinaadmanon nga mga tao, makakaton gikan sa mga sanglitanan ug mga pasumbingay. Mamati sila pag-ayo, kay buot man sila makakaton. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Diyos, sa imong kaayo, imong gibuhatag puluyanan ang kabus. O Diyos, sa imong kaayo, imong gibuhatag puluyanan ang kabus. Ang matarong nagasadya ug nagalukso sa kalipay at tubangan sa Diyos. Nalipay sila ug nagasadya. Awiti ang Diyos, awitig pagdaig ang iyang ngalan. Ang iyang ngalan, mao ang Ginoo. O Diyos, sa imong kaayo, imong gibuhatag puluyanan ang kabus. Ang amahan sa mga ilo, ug tigpanalipod sa mga balod.
sa iyang balaang puloy anan. Ang Diyos nagahatag og puloy anan sa mga biniyaan. Gipagulan niya ang mga binilanggo ngadto sa kagawasan. O Diyos, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy-anan ang kabus. O Diyos, imong gihatagan dagang ulan ang imong mga kabilin. Imong giuli ang yuta sa diha nga kini nahimong arol. Ang imong mga panon sa kayupan nagapuyo niini. Sa imong kayo, O Diyos, gitagana mo kini alang sa mga kabus. O Diyos, sa imong kaayo, imong giyata ulyanan ang kabus. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Kay wala ka mumuduol sa usa ka butang na nahikap ninyo sa nagdilaab nga kalayo didto sa bukid sa Sinai, sa kangitngit, sa kangiob ug sa bagyo, sa lanog sa trumpeta ug sa usa ka tingog sama sa gibuhat sa mga Israelita. Sa pagkadungog sa mga Israelita sa maong tingog, nangalyopo sila sa Dios na muhunong na unta ang maong tingog. Hinunoa, ang giduol ninyo mao ang bukid sa Sion ug sa syudad sa buhing Dios, ang langit nung Jerusalem, uban sa linibo ka mga anghel niini. Miduol kamo sa malipayong panagtigom sa mga kamagulangan anak kansang mga ngalan hisulat didto sa langit. Miduol kamo sa Dios ang maghuhukom sa tanang tao ug sa mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Miduol kamo kang Hesus nga mao ang tigpataliwala sa bag-ong kasabutan. Ug ngadto sa nagsablig nga dugo nga nagpaila sa mas maayo mga butang kaysa dugo ni Abel. Pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Inutlog ikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ni ana ka adlawng ipapahulay miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang Pariseyo aron mukaon og ang mga tawo naniid pag-ayo kaniya. Namatikdan ni Jesus nga dihay pipilas sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Busa iyang gisulti kining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo pagtambong sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan, kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang importante kay kanimo. O nga ang nagdapit kaninyo duha muduol og miingon kanimo, siya'y palingkura diha. Unya maulawan ka ug mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Hinunua kung dapiton ka adto lingkod sa ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo muduol og miingon, higala balhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ingon niini kapasidunggan ka tubangan sa tanang dinapit, kay kadtong magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Unya miingon si Jesus sa nagdapit kaniya, kung ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala o ang imong mga igsuon o ang imong mga paryente o ang mga dato mong mga silingan, kay sila mubalos pagdapit kanimo ug sa ingon niini ikaw hibaslan sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka, maoy dapita ang mga kabus, ang mga bakol, ang mga piang ug ang mga buta, ug mabulahan ka kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan kara sa Dios, ini kabanhaw sa mga matarong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan kunya ni Kristo, katawhan sa Dios kanatong tanan nga ania karon ug sa atong mga kaigsuonan na nanimba via online, kanatong tanan mayong buntag. Mayong buntag. Ug ato na pong daigog pasalamatan ang Ginoo pinaagi sa masipang pakpak. Shout out day sa atong mga kaigsuonan nga mitambong ni Santos nga misa diha sa online na ay naminaw natong nitambong gikan sa Amerika, sa Panama, sa Parañaque, Denver ug Texas. Ato silang i-appeal sa atong mga pag-ampo kay nakigiusa sila karon kanato. Mga tagbuan ni sila ni chat nako nga magtambong day sila sa atong online mass. Mao nga i-follow ninyo ang atong mga social media accounts sa atong parokya. Na naman ta sa Facebook, na apoy gigama si Adrian, sa TikTok, sa Instagram, sa YouTube, Viber, awaday Viber no. Atong i-follow no kay naay mga bag-ong mga social media accounts ang atong parokya. Mga igsuon, karong adlaw ang atong talahorong obispo nagpadaog sulat pastoral o pastoral letter nga kinahanglan pagabasahon during homily. Mao nga wala may homilya karon, ang akong basahon ang atong homilya mao ang sulat pastoral gikan sa atong talahorong obispo mahitungod kay ugmang adlaw September 1 naman magsugod na atong gitawag og season of creation. Mao nga ang season of creation gikan kini September 1 hangtod sa October 4. Mao nga pahulay sa mi lami sa among homilya, ireserba ra na akong homilya sunod Domingo kay naay sulat pastoral nga kinahanglan basahon sa atong during sa atong homilya. Kinahanglan gyud basahon kay online biya ni nga mutanaw ang atong bispo tangtang nya tatani og di ta basahon ni. Mga igsuon, mga pinalangga kong mga igsuon diha ni Kristo,
Ang pagsaulog sa Season of Creation karong tuiga nagdala sa tema Peace with Creation, kung kalinaw uban sa tibuok kabuhatan. Kini usa ka labing tukma nga pahimangno sa tanang lumulupyo sa nasod nga Pilipinhon, diin daghan ang nagantos sa nagkagrabi nga pagbaha, pagkadaot sa ato mga kalasangan ug kadagatan, ug makasubo nga pagpangurakot sa mga proyekto nga unta gitinguha alang sa kayuhan sa tanan. Giingon ni Propeta Isaias, ang bunga sa pagkamatarong mao ang kalinaw. Ang akong katawhan magpuyo sa malinawon nga mga puloy-anan. Apan unsaon man nato pag-angkon sa kalinaw kung ang pundo sa proyekto sa flood control nahimong ghost projects, kung ang kasapaan na puno sa mga basura, o kung ang iligal nga pagpamutol sa kahoy, pagmina o pagpangisda gihimo sa walay kukahadlok o kabalaka. Ang kadaot sa atong kinaiyahan nagkagrabe tungod sa tawhanong kahakog o pagpanglimbong. Sa pagsaulog sa simbahan sa Jubilee Year 2025, gipahinumduman kita nga ang tinuod nga kabaguhan magagikan lamang sa hustisya. Busa akong gihangyo ang mga lider sa gobyerno nga matinud-anon ug manubag gayud, ilabi na sa giingon anomalya sa proyekto kalabot sa kinaiyahan ug flood control. Ang kwarta sa katawhan gamiton alang sa pagluwas sa kinabuhi, dili para sa pagpaburot sa bulsa sa papila lamang. Kitang mga katawhan usab kinahanglan nga magmakugihon sa pagpangita sa unsay tinuod sa pagmonitor sa mga proyekto o sa pagpangayo og saktong tulubagon sa mga nangulo sa katawhan. Apan ayaw kalimti, ang kalinaw dili moabot pinaagi sa pagbasol sa uban. Ang matag usa nagkinahanglan og kabag-ohan. Atong dawaton nga kita usab mahimong kabahin sa suliran sa dihang nag-usik-usik kita, nagkinabuhi ug nagsubra ug nagkulang sa pagpakabana sa iyangungo sa kabus o sa kalikupan. Ang simbahan nagmatuod sa illegal integral ecology, diin ang pag-amuma sa kinaiyahan magtagad sa kakabus o pagbag-o sa espirituhanong diwa. Adunay dakong kalambigitan sa usag-usa. Ang kalinaw uban sa tibuok kabuhatan mahimo lamang kung kita makighiuli sa Ginoo, sa isig katao o sa mismong kalikupan. Ang simbolo karong tuiga mao ang Garden of Peace, kung tanaman sa kalinaw. Busa, himuon unta natong tanaman sa kalinaw ang atong mga panimalay, mga parokya o mga grupo pinaagi sa pagkinabuhi nga yano, matarong o puno sa paghigugma sa isig katao, sa mga tanom, mananap ug sa tanang binuhat sa Ginoo. Ginasig usab nako ang tanang LGU sa Bohol nga magmugna og tree park sa matag lungsod. Dili lang kay maghatag kinig landong og presko nga hangin, kung dili usab mamahimo kining buhing tulonghaan sa kabatan-unan, puloy-anan sa mananap ug simbolo sa atong panaghiusa sa pagpanalipod sa kinaiyahan. Ang tree park magpahinumdom kanato nga ang pag-atiman sa kalibutan usa ka katungdanan sibil ug espiritual nga kaakuhan. Gihangyo nako ang tanang parokya ug ang mga magtotoo. Una, nga magampo para sa mga biktima sa baha ug katalagman. Ikaduha,
mubasa ug mamalandong niining duha ka dokumento sa simbahan, ang Laudato Si ug ang Laudate Deum. Og ikatulo, maghimo og konkreto nga mga lihok, magtanom og kahoy, magtanom og gulay sa atong mga yuta o kung sa atong mga atop, rooftop gardening, manglimpyo sa baybayon og sapa, maglikay sa paggamit sa single-use plastic, mag-segregate sa mga basura, maglikay sa pagdaob o pagsunog sa basura. Nagsunog ra ba tag basura tong niaging semana ba? Magbantay sa proyekto sa gobyerno o magkanunayong mag-amping sa kinaiyahan. Magdasig unta kanato si San Francisco sa Assisi sa paghigugma sa Ginoo, pinaagi sa pag-atiman sa tanang kabuhatan nga atong masinati diha sa pagbag-o sa atong kaugalingon, pagbarog batok sa korupsyon, pagtabang sa kabus ug pag-alim sa samad sa atong kalikupan. Amen. Pinirmahan Bishop Abet Oy, Bishop of Tagbilaran. Manindog palihog. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat sa kinaiya samahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilangsang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Anto siya namatay ug gilubong. Sa ikatlong adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak. Gisimba siya og himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Himoa nga kadtong labing naulahi ug ang labing ubos sa mga mata sa mga katawhan, mahimong una diha sa among mga pag-ampo at ubangan sa amahan sa langit, ug muingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dinhi sa among kalibutan, ang mga anaa sa gahom, gihatagag pasidungog, ug ang mga anaa sa ubos, wala matagad. Hinumdumi, Ginoo, ang anaa sa ubos, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dinhi sa among kalibutan, ang mga kabus nahimo pang labing kabus, ug ang mga dato nahimong mas dato. Hinumdumi katong anaa sa kakabus, ug nangihinahanglan, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong lawig sa pagtuo, isip usa ka simbahan, sa atong labing talahorong obispo, Alberto, masinati nato si Kristo, pinagi sa atong gagmayng simbahanong katilingban, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nining tuig sa yubileo sa paglaom, mapakita unta nato sa kanunay ang atong lawom nga pagsalig ug malaom mong pagtuo sa Dios,
Taliwala sa mga mangitngit nga kasinatian, ug manglakaw kita nga nagkahiusa paingon sa amahan, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga madangat nato ang atong gipangandoy nga kalinaw, alang sa tibuok kalibutan, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdanag kanila nga namatay na, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pagampo. Ginoo, mibati ikaw sa mga pagampo sa mga misalig kanimo. Tabangi silang tanan nga misalig. Tabangi kami sa paghandom bisan usa sa labing ubos sa among mga igsuon sa pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ikaw man ang tagiya, ihatag mo na ang imong grasya. Kung wala ko'y pabuton pa, kung wala ko'y pabuton. Mga igsuon, pagampo kamo aron ako ug iyong sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa magdala unta ngari kanamo sa imong panalangin ug maglalang diha kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay umagahom sa tanan.
angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tawo ang pakikigala kanimo. Apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug busa. Uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa lang walay huno nga pag-awit. Noong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himayan. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana kahitasan. Hosana sa kahitasan. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto siya mga tinun-an o miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kanini ug alang sa tanan mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Nagasangyaw kami sa imo kamatahayo. Nagmantalas Ginoong Jesus, bumari ka sa Arong paghandom sa kamatayon na pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga angayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanan mga pari, ug imong katawhan nga ania karon nga nagsimba ug nagdahay kanimo. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
labi na sa kalag sa mga hinigugma nga among gipamisahan karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ikaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag anak kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa atong amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Namo nga anak sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ang kahumugang himaya hangtod sa Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. O karon atong ipakita ang timaan sa atong panaginig sa unay, panagdait. Peace be with you. This meaning of the body and blood of Christ, bring us
Sa kanyas dapat manifest. Tawagtang sa mga sala kalibutan, kaluhi kami sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala lagi kami sa Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako.
Magampo kita. O Ginoo, gibago mo kami sa pan sa kinabuhi, gikan sa imong lamesa, magligo nun ta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma, aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuonan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Tawag sa kasal. Unang tawag, Alfred Benson Taer, 31 anyos, Ulitao, taga Candanas Garcia Hernandez Bohol, anak nila Vicente Taer o Alfreda Magdasal. Buot mga sawa ni Maria Ferrago, 36 anyos, dalaga, taga Purok 3, Bailao, Mambahaw, Camiguin Province. Anak nila Rogelio Rago o Evangeline Alaba. Ikatulong tawag, Loreto Madilo Jr., 33 anyos, Ulitao, taga Abihilan Garcia Hernandez Bohol, anak nila Loreto Madelo o Veronica Gallardo. Buot mga sawa ni Mary Tonil, 36 anyos, dalaga, taga San Roque, Balilihan, Bohol, anak nila Romeo Tonil o Loreta Pungasi. Atong pasalamatan ang Santissima Trinidad, uban sa atong mahal nga Birhen Maria, sa atong patron, Senyor San Isidro Labrador, sa tanang mga grasya o panalangin nga atong nadawat. Atong tagaan o masigabong palakpak. Salamat sa atong celebrante karon sa Reverend Father Anderson de Luau, sa atong mga altar servers, lady server, lay liturgical ministers, ang atong choir, ang barangay Kupa Coral, sa among tigduyog, Brad Tayo Bachinilla, sa atong in charge, sa atong kanang media team, ug kanatong tanan nga mitambong ninitong Santos nga misa, atong tagaan og masigabong palakpak. Pasalamat usab sa mihatag sa atong amigo ni San Isidro, Mrs. Rebecca L. Pagaran, 500 pesos, Mangnan Chapel, 200 pesos, Anonymous, 500 pesos. Donor for monoblock chairs sa Kaon Chapel, 2,500, San Isidro Chapel, 2,500. Ngadto kanila dagang salamat ug atong tagaan og masigabong palakpak. Mga pahibalo, choir sa sunod Domingo, First Mass ang Sakaon Choir, Second Mass CWL Choir. Pilgrim sa sunod Domingo, First Mass GSK Anito, Second Mass GSK Cambuyo. Daghang salamat. Nananghid na day ko, pwede na day nato pasugdan og trabaho ang atong pulta mayor diha sa gawas. Mao nga naghuwat lang ta sa disenyo sa mga architect o engineers gikan sa atong diocese. Once nga mahuman to ang maong mga designs, pwede na nato masugdan o mangayo na pud ko ninyo og tabang solicit no para mahuman kining atong proyekto dinhi sa atong simbahan. Mao nga kay hardwood man mamutol na pud ta og kahoy, supak na pud ta sa pastoral letter nga gibasa ganina. Hinoon na man ay purpose ato nang hulipan og tanom usab. Mo nga makikoordinate ko sa diocese, mangayo ta og mga seedlings og mga kahoy nga itatanom aron mahulipan ang mga tanom nga kahoy nga gipamutol. Ikaduha, nakabantay mo nga murag huot kayo ang atong simbahan, daghan na pud ang manimba. Mao nga naghuwat lang ko nga mahuman na ang kanal diha sa gawas og trabaho kay kanang duha ka karo diha ni San Isidro ug sa mahal nga Birhen Maria mao man ay nakahuot dinha sa likod kana diha sa likod ato sana silang pabakasyonon. Naghuwat lang ta makaagi na siya diha kay ibutang nato na dito sa grahe sa kumbinto. Kay pwede man na maso dito amo magisukod-sukod no sakyanan dinhi pero naghuwat ra pud ko nga matapakan to kay diha sa kumbinto na short na ang kanang atop. Wala na siya musagad dito gyud sa kumbinto nga nag-agi ninyo di mo mabasa pero nag-abot niyo sa gate mabasa mo kay naay buho diha dako kaayo wa masagad. Mao nga ako nang patapakan para ma-fully kuan gyud na siya cover na tanan unya dito nato ibutang ng karo sa atong mahal nga patron o mahal nga Birheng Maria nga dito na po na ninyo kwaon once nga inyo nang gamiton aron mabakante po na siya diha. Ang gihawhag ang mga bata, mga gasaulog sa lang birthday o wedding anniversary sa pag-ari sa tubangan human sa katapusang panalangin. Manindog palihog.
ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo magahom nga Dios, ang Amahan, Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dado nato ang gugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat.